Hi guys, hello. Welcome to my vlog. Please subscribe my YouTube channel Zibo TV. Karon guys, kuan ta guys, mag-shopping ta guys kay medyo wala na tay makaon guys. Adto ta sa may nindot nga kuan guys. Sa may nindot nga mall or supermarket. SM lang, SM lang ta, SM supermarket. Let's go guys. Guys, naglakaw ako guys kay kuan man di ay. Lakaw ako guys kay madara maglakaw do ora kay ni sa muagod guys. Supermarket, SM supermarket. Kuyog ako ang bodyguard guys nara. Si Aldous. So guys, nana kita guys, musulod na ta guys sa SM supermarket. Dili ta patagag panguha guys. Ara guys, kani atuwa. Sulod na to ni sa atuang sudlanan. Hugpag yun sa yanga. Guys, mauna siya guys. Mauna siya. Ata dari namili na ta. Ya ata dari. Guys, mamili pa ta guys. Guys, oh, mga prutas atong atong gikumpra guys, mga prutas. Ang ina mo, walang ganon. Ha? Wisis. Kana ni guys, eh. Ito ni madalag kaon tanan guys. Dami kadagan guys. Kana kitang nakumpra guys, tapalabi guys, kaya nang paigo tong kwarta guys. Sao na lang. Wawan ta diri guys. Guys, mangutana ta sa cashier guys kay mangutana ta kung naa ba sila avocado dinhi kay puro apple ako nakumpra guys oy. Tinan akong tipuyok guys, wala gyud. Yata ni oy. Balhin taglaing mula ni siguro. Miss, naamoy kuan miss. Naamoy kanang avocado. Ang ina mo, walang ganon. Ha? Wisis. Puro magud apple ni diri miss, wala may avocado diri miss. Kuya wag mo linyo miss oy. ug karon guys, ato na ni pa-counter atong apple na raw. Apple guys, ato ni pa-counter. Niya pa ko karon nga linya pa ko kay taas pa kay linya guys. Padulong counter guys, busy kay cashier guys oy. Daghan pa kay linya oh. Ang nauna na ko guys oh. Tara guys ay naguna sila, daghana pa nila guys oy. Agasar ba kay mga tawhana guys? Maglinya sa ko guys ako sa ni pa-counter guys. Gamay ra kong kumpra guys, basi kulangon akong kwarta guys. Karon guys, mana kita, mana tag pa-counter guys. Gawas na ko sa supermarket guys. Dota sa mga supermarket guys oy. Padulong na pug sakay guys, mag-ata na og sakyanan kay gikapoy ko baklay. Madala ra man taglakaw guys pero na-stress ko dito sa sulod eh. Taas kay linya guys. Oh my God! Wow! Nagbaw ko pangita og apple. Apple guys oh. Aray, apple guys, daghan. Ang ina mo, walang ganon. Ha? Wisis. Punta guys, pero gamay ra kong gipalit guys kay ma-short niya ko sa kong kwarta. Karon guys, mag-ata na og sakyanan.
Ay, salamat taon guys, nakasakay na jud ko guys. Okay kay guys, kay wala jud ko'y kompetensya diri guys ba. Wala jud ko'y laing kauban nagsakay guys. Mingaw kay ang pasahero ro sa driver guys. Pura gid usain taon. Salamat kayo, bakante kayo. Yahay kay kung pamati guys. Oh, bakante gid ang likuranan guys, oh. Oh, wa kay kauban guys. Grabe. Oh my God! Grabe guys, kanindot ani guys, yahay kay ko. Nindotag ako sakyanan guys, oy. Driver, to rin driver guys, ay gatago guys. Sa iyong ngiti, ako'y nahuhumaling. Nindot kini magsakay tag walay kauban guys, no? Ah, abot na gid ko guys. Itas kong likod guys, oy. Abot na ko guys. Karon guys, ato ning ihatag sa atong kauban sa balay guys. Mahal. Apple, lipay kasi ani guys. Gikan kitag SM guys, wa sa kabalo guys. Nino tay plastic ang SM ron guys kay wala siya sulat-sulat guys. Normal na siya guys, normal. Normal ra, wala siya sulat. Okay ra jud kayo. Salamat kay diha sa SM diha. Shout out sa SM supermarket na nalingaw jud ko ninyo diha. Sa mga cashier diha, salamat kayo og sa mga sales lady, thank you kay ninyo sa pag-assist ha. Karon abot na jud ko, nakapalit na jud ko kung gusto. Abot na ko sa mga. Thank you kay ha. Guys, salamat.